Atong sayro ng dugang pa mga balita sa Mindanao, makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Mabdos nga babae sa Cagayan de Oro City napalgang patay sulod sa iyang boarding house. Human nga giingong nag-self-delivery. Inoon, baby, milagrong luwas o ginaatiman na sa otoridad. Aniya ang akong report. Duguan og wala na'y kinabuhi diyang naabtan sa mga namuyo sa usa ka boarding house sa Zone 6 Lower Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City. Ang usa ka hamtong nga babae adlang Lunes alas 6 sa buntag. Ang biktima nagbuyod sulod sa kasilya sa Monggambalay diyang naabtan sa otoridad. Butang nga nanawag sila gileyon og tabang. Pag-abot sa responders, nadiskubrihan ang nagbanaw nga dugo sulod sa kwarto sa biktima. Lakip na ang bagong anak nga baby. Rason nga dali silang gidala sa ospital. Apan patay na ang inahan ug milagrong luwas ang bata. Base sa investigasyon sa PNP, walay foul play sa hitabo ug migawas nga nakaanak og iyaha ang biktima sulod sa iyang kwarto kung asa anaa ang bata. So siya ra mismo ang naglabor sa iyang kaugalingon ug siya ra mismo ang nagputol sa kaning cord nga maunang nagka-bleeding siya, nagkadugo siya ug niadto siya sa CR ug dito na siya nakabsan sa kinabuhi. Nasayran nga adunay live-in partner ang biktima kaniadto. Apan nagbuwag sila, human nasayran nga dili matud pa kini ang amahan sa bata. Sayran sab nga nag-inusara na sa iyang kinabuhi ang biktima og wala nay mga ginikanan. Naning kamot pud kita nga og nga makontak ang iyang mga relative niini kay gidinay man pud sa iyang previous live-in partner nga nagbulag na sila ug hinungdan silang pagbulag is kaning pagmagnos niya sa lahi nga amahan. Karon luwas na ang bata o ginaatiman na sa ospital uban ang CSWD. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.